Nakadaig ang DILG sa sistema nga gipatuman sa mga local government units sa paghawan sa ilang mga obstruction sa ilang kadalanan. Lakip na nini ang dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu ug uban pa. Partikular nga na-impress ang DILG sa paghawan sa Cebu City sa mga namaligyaay diya sa may Colon area. Gisubay sa GMA Regional TV ang kadalanan sa syudad ug nasuta nga nahawa na ang mga sidewalk sa mga sidewalk vendors gikan sa mga naninda. Siguraduhon sa DILG nga nasustinihan o masustinihan ang mga programa nunod sa kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sumapa ang mga LGU head, apil na mga barangay officials nga mapakyas pagmonitor sa road obstruction. Silutan yun. Sige nga, maganda yung naging results. Diba? Yung mga areas na clear na yung ating mga chief executives and LGUs. Ang question yan, masusustain kaya nila? Yan ang sabi nila. Masusustain kaya? Yung issue kasi na sustainability. And in-emphasize namin doon para yung ma-address yung issue of sustainability, our barangay officials should be on board.